Unsa man ning istorya hawid nga ingon si Lebron wa daw ayo ang Miami Heat nga team, mo nang nihawa na lang siya daw. Way ayo ang Miami Heat. Samot na si LeBron James. Balik siya og Cavaliers. At time rag siya man siguro yung maot didto kay puro man mga gwapo mga player didto. Pintaha patong sa amoa. Bitaw dili man pud sa ingon ako na naway na tarungon lang na niya yang sulti mura siya og baba og bay. Lagi amog yung tema na niya nagpahawa kay di gyud ka ba lumamasa. Sus grabe ka buaya. Kumakadalag bula murag way kauban. Mauna giuli si Bakulaw. Pasa na ko Lebron. Ayaw, uy shot lagi ni grabe. Mo nang usahay lamang mi pero maapsan. Ingon siya na ako, ikaw daw balay-balayon daw ka, dili daw ka makashot kung dili nyo ang court. Sige daw kag dribble, wa nimo ni gamita. Wa daw kay ayos inyong dula, kay nig-layup daw niya, di daw nimo masalo ang bula. Mauna na ron, boom. Saon pagsalo. Grabe kataas. Sa may pagtuo niya sa kuntiil, spring. Kapila naman po na ako na siya sulti LeBron James. Kumupasa ka, ay pagpalabiig habog. Muingon ramanon siya, reklamo, wag yung kakaabot. Mabitaw usahay, makawala yung gana. Tama, sakto man yun na imo. Akong lantaw magod sa side ni LeBron James, mao nang dili siya mamasa ninyo. Ang istorya mo na kumbaga, paling kamot mo ginyo, kay dili man na duta. Mabitaw, mo gani. Bahalag, kami na lang, wala si Lebron. Naaman si Chalmers, si Bush, nga batignaong. Pero, astig! Mao. Bitaw, mao man po na akong katingalahan ng ano man po mo mga Miami nga mga maot man mugnaw. Unsa pay maingon nimong LeBron James? Sa league kay Kabaw. Ug taas. Joe.